Nakatala ang Davao City Health Office og sobra sa 60 ka mga babaeng namatay tungod sa cervical cancer sa milabay nga tuig. Busa na nawagan karon ang health authority sa kababayenan nga i-avail ang mga libreng serbisyo sa panglawas sa health centers sama sa human papilloma virus o HPV vaccine aron malikay sa maong sakit. Ani nga report ni Argil Relator. Sa datos sa World Health Organization Philippines, ang cervical cancer mao'y kaupat nga common cancer sa kababayen-an sa tibuok kalibutan. Gani, 7,897 ka mga babae sa Pilipinas ang na-diagnose og cervical cancer niadtong 2023. Ang cervical cancer gikan sa infection sa human papilloma virus kun HPV nga makuha sa pinaagi sa pakighilawas. Sa datos sa City Health Office niadtong 2023, 88 ka babae ang namatay tungod sa cervical cancer. Niubos ang ihap niadtong 2024 kung asa 67 ang namatay. Sumala sa WHO, mas taas ang risgo sa kadtong laylahi ang sexual partners. Apan luyo sa risgo nga dala sa HPV, malikayan kini og curable o dunay kaayuhan pinaagi sa early detection. Usually asymptomatic ang ato ang mga clients, so mo na kinahanglan jud na mag-screening. Sumala sa WHO, available sa matag health center ang HPV vaccine. Libre kini. Prioridad karon ang mga babaeng nag-edad 9 hangtod 14 years old nga mabakunahan og 2 doses nga dunay 6 ka bulan nga interval. Yung HPV po kasi, even if you look at your skin, there are warts, that's HPV. Okay? Kaya lang po, yung strains po kasi are different strains yung nagkakakos po ng cervical cancer. So that's why yung HPV vaccine po natin na available sa city, they are the vaccines that will prevent the strains that will cause cervical cancer. Ang ayan nga matag tuig nagapailawom sa pap smear ang mga babae. Ang health centers nagahanyag sab og libreng visual inspection with acetic acid. Ang mga women 30 years old and above, pwede sila maato sila pinakaduol na health center to avail na VIA. It is also free of charge. Kauban Tapos si Melchor naatay, Awing sa camera. HPV vaccine. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.